naanan pud ta diri sa ato ang mini karinderya og mga unta karon mga bay atong trip karong tuha is lato. Ay, Diyos ko. Dugay-dugay na sad ko wa kakaog lato. So puro acid ko karong adlaw, sorry jud kayo. Inom lang kog daghang kain tubig. Natay sasawan diri sukang Bisaya. Grabe. Mak, dere mo lato man ko. Kaunta mga bay. Kalami jud oh. Ni kuyo siya pero nabutang na ko sa tubig, ni bukad na pud siya balik. Ni kuyo soy nakuyawan ko sa lato kay wa na koy lato. Yung kung ingit ka. Mak. Imong suka. Ano pang panghimagas. Panghimagas. Pampagana. Lami biya ka ini. Lato sa Bisaya ug Tagalog ba ni siya nya. Ambot unsa ni sa Tagalog? Sea grapes siya sa English. Sea grapes ang tawag. Mura man gud siya grapes no. Sa dagat lang muna sea grapes ang English niya. Gapal ba kayo? Kaglamas? Da. Kang kaglato ming. Oh, sige daw. Muna nindot kay lawas siya. Kay way pili. Buko? Aw, buko di mo kaon? Ala, kalami sa lato, mga unta. Asyad ginyo ko. Bilang tuyo. Bilang. Wala yung basura ng ulik taron? Martis man. Gali, nakuha nyo, nagpapulkit. Nagpapulkit? Lugar lagi na po. Wala, mabaklag din. Lagi na makuha sa itong lugar. Ha? Ato sa lahi. Hindi ba makasay, mga tao dito. Ato sa tumoy niya. Wala na po. Bibulkor, tapi na puno yun. Di mo bayad ang mga tao kay ngano. Nagbayad naman sa munisipyo. Ano yung mga business permit? Apil naman ang bayad sa basura, ana. Sa mga subdivision. Ha? Atos lang mo, abrang tagaan. Kung yung na daghan na kayong basura, dapat Sila, magsabot ang mga lumulupyo. Taga diri raman sad ang magbasura ngano. Kuan pa man sila nga tagaan sila nga swildado naman sila ana. Nana sila sweldo sa gobyerno. Dito na ang gamit. Ayan. Wala kalami. Pero naghalang na akong kuan. Naghalang na akong dila. Nga. Nga. Tingnan nyo, ma'am. Hala. Umagay sa vaccine, ma'am. Patay. Sili, bata pa? Bata pa? Laki ba eh? Bay, 30 pa edad. Piliya. Hala ka. Babaksin, natigok noon. Oo. Oy, wala. Piliya mo na. Oy, high blood, oy. Oh, high blood. Piliya na. Lain siya na putulugot. Baka. Na.
Tawag si Rap-Rap po, tawagin ako diya po. Tawagin dia sa pang-text. Tanang business permit, apil na bayad na sa kuan sa kaning bombero. Basura. Nag-aslum na akong dila. Sa tumbaw. Oh, ma. Ano? Okay na sana. Ha. Wala day kanon? Lungag ba ta? Hala. Kuha ito ko sa kilumak. Dali naman na. Askang initas kalibutan, piting silawa, mapiko tag kalit. Inita. Mapiko tag wala sa oras. Pila de ya rice? Punta. Tara na! Sasamahin kita! Saan kayo punta? Ako, 1 cup raman ni ako. 1 order. Aslam suka. Kami mawag. Okay. Problema ni kapuntot. So ako pa ba na semua pasdan ko. Kuwarenta lang ito. Sige. Sabit ba? Kinsela ni ma'am. Ay, humol na dahil sa tubig buk, aron mo tambok. Ilang lumpia? Pare. 5. Ay, kaya naman ako dito eh. Sti, inita, mapiko tag kalit. Mga bait eh. Check na ba? Kasi nawa sa init. Nay, kita kang di amak. Nay, kita kang. Dari, oh, diha lang na. Nami apa unta, oy. Pero, na pwede. Miss P. Makam ka og lato. Ay gamay na bilin dudong kubkub. Kung iho mo sa tubig.
kuan to nang mutambok man siya kuan ihumol di as tubig. Mutambok siya utro. Guys, mapali di mo kuhan, guys. Sa te? Ang yung dito ba, mapali ang plastic na. Ah, napalit. Panay ni Kimpit, guys. O te. Di, ako na naibalin sa stante ron. Murag na may space. Okay, bye-bye. Thank you for watching.